Hi! Welcome to my channel, Bisaya Kamunggay, ay inyong alaga DQG, Daniel Kindaw Gudel. May 10, 2020, Sunday, Domingo. Mother's Day celebration sa Timbuk Kalibutan. So, sa kabililon nga adlaw para sa mga inahan. Happy Mother's Day sa tanan. Ikaw nga nagtanaw ron, asa ka manimutang sa kalibutan. Hinumduman ka ba sa imong anak? Hinumduman ka ba sa imong pamilya? Kung wala na hinumdum nimo, ako mismo maingon. Happy Mother's Day sa kakabutan, sa kabilinon, sa kaladumon ng inahan. Amo mga nagtanaw ron din ha, unsa may mga mensahe sa inyong mga inahan. Alam, kamay ra ba ka mama? Asan mo Carter? Asa may meaning ang ganso? Or arpiller? Saan may ganso ni ma? Arpiller. Ganso. Ganso rin siya? Or arpiller? Arpiller, ganyan gitu arpiller. Uy! Hala! Ano kuya mo? Kwarta man? Oh? Yan, nahulog pa. Nay, zero na. Try zero. Ang zero ang importante. 10. Ha? 20, Tin? 30. Oh, di Ipha! Ha? Tanaw? Dagan na. Kuyawa ay. Ari day tawa Milo ni mama anilo. Oh, dia. Dagan. Dapat tinggi para sa Frida. Gata na ko ni mo. Oh, karo pa kita nakita. Ano yan naman ka? Kuyawa mo daw. Pila? Ha? 50. Iya, ipakita. Dali. Kuyawa. Ah, grabe. 2 ka 20? Usa ka G's? Unya, unsa pa? Wow. Kuyawa. Salamat isanan. Unsa pa lain? Unsa mensahe? Unsa mensahe be? Salamat kay Pe. Salamat kay kita gagawin mo Mother's Day. Salamat kay Anite. Okay. Yawo. Siya wabay nako dili Mother's Day. Single day. Ato paminaw sa nang naghatag unsa po yung gisulti sa kayang inahan be. Ato paminaw. Happy Mother's Day, ma. You always kiss me, right? Na. Kiss ko no. Pamanat. Itaoran mo yun ko ano? So pinagawa. Kiss yung anak mo, kiss sa inahan. Wala. Wow, thank you. Wala. Nindot ka sila sa gata karon ay. Why basa-basa? Una sa basa. Robert, sa mulo. Ayay. Ikaw na lagi na kasi. Wish I was a mother. Wala nga, di nga. Wala nga, di nga. Give it to my mom. Oh, that's nice. Yaw. I-open. Abli. Kita. Well, may basa-basa. Basa ang card. Basa ang card. Ito pinaon. Nice ang area. Sakto ka. Ito pinaon. Iya basahon no? Basa. Ma, Si Roan may mabasa sa... I am not too blind to write, but not too blind to see what a great man you are. Love, Roger. Let me see. Ma, I am too blind to write, but not too blind to see what a great ma you are. Love you, Roger. Wow. I don't know how to read. Not very good. Okay. This is Still warm. Ma, Happy Mother's Day 2020. I wish you will always be in our heart, even bisan sa putunta. And then Ma, medium, ikaw ba sabi? I want to. Ma'am, medyo we thank God for you. Daghang salamat sa imo kaayo. Ay, Ug sa imong pagdisiplina kanamo. Wow. wow. Stay healthy Ay, sa unya na from Robert, Candice, Ano card? and Roanne. Yeah. Na ikaw bro, sa message mo?
Or yapon to presyo mo. Sige, basag balik mo. Unsa na imo ibabaw? Ate Pearl, Ruan. Read your message. Happy Mother's Day. Okay, Lisa, start all over. Thank you, Inday. Happy Mother's Day. Have the greatest Mother's Day. Love you, Mama. I can hear that one. I can't hear that one. Read again. Okay. So, say mo kasulti. Say mo kasulti. Happy Mother's Salamat, Day. Inday Frida. Ha? How should we bahasa Frida day? Hashtag yato Frida. Wow. Ano mo eh. Sus ko. May basa-basa. Basa tong card gihat ni Frida. Kana basa na oh. Wait ka rin. Uy, unya na na kwarta. Una sa nag Isa, manupad na ko mo. basa na card basa kay Wow, see? Mother's Day, we love you on Mother's Day. See? yaw gikan ni Frida dan Shepherd. Oh yeah, so mom, tia. Oh, okay. Mothers hold their children's hands for a moment, but their hearts forever. Tia, love, Dan, and Frida. Dan and Thank Frida. you, thank you. Well, salamat na. Wow. Uy, mensahe ni Frida ba? Tanaw si Frida. Oh, minsan, taga-bugo. Ay, salamat, Inday Frida. Ko katawo. Smile. Malagi. Tanaw. Si Dan sad. Salamat, Dan. Salamat sa inyong gihatag sa akong Mother's Day. Salamat sa tanan. Sila tanan basulti mong naghatag sila nimo. Imong mensahe nila Candice ug ni Robert. Salamat, Day Candice. Ikaw na ba siya? Si. Salamat, Robert. Salamat, Pi. Salamat, Roger. Salamat, Indaruan. Basta na kwarta. Salamat ha. Sa Gagpata, salamat na gyapon kay natulang mo na dire. Kung bautanon ka ma, unsay pasabot ang Mother's Day di ay. Pagmahal sa inahan. Mo sa nagibuhat nimo sauna si mong mama? Sauna? Wa man nimo susuna. Yung panahon ninyo sauna, Wa man na di. Why Mother's Day? Wa man na di. Wa man Unsa na raman? sa Pilipinas. Wa. o birthday mong mama, taganin mo siya. Wala lang. Ihalwing manok. Maura? Wala. O, mana do. Wa man na siguro mas tanda. Dinner man na. Sa tanang mga inahan, kay minsan sa tanang mga inahan nagtanaw. Salamat sa tarang mga inahan. Yung pangatagan mo sa inyong anak kung pinas Mother's Day. Salamat, Gid. Salamat. Kaya nung sila pagpangatag ng panahon na. Ilan ang panahon. Saan na wala sa namdum? Wala man na ito na. 81 rin na June 1. Play na mo ron, 81 ka ron, June 2020. June 1. June 1, 2020. Yawa, napay cake. Ang buwak ibutang to flower base. 81 sa tuwa na tao day ka. 89. First time in my life I got Ha? Unsa? I don't have a dog like this in my life. Unsa na may Yeah, girl. MT? Yawa. Kuya Juan, yung doghan kayo salamat at si Perla at Kuya Roger. Girl kay ko. First time in your life, di First ba? time in my life na maginani ko bag. Pero karon gihat nakasuway na jud ang dagbag wa pa. Nga na ka bag. O dili nani ka makain. Cute kayo. MK means regular course. Yawa. Masay mensahe mo be sa nagatag. Daghan kay salamat. Hinaot pa nga the Lord will return to you for Abi- your generosity to me. Wow, abi na ko bingon ka nga hinaot pa nga dili lang kani Michelle da katapusan. Okay. Okay, daghan kay salamat. Wow. Mother's Day ron siya nga celebration. Unsam si para nimo unsam joy meaning aning Mother's Day? It's a special day dedicated to all the mothers to honor them in a special way, in a more special way. So mo sa Father's Day. Also now Father's Day. But you should honor your mothers every day. Because, you know, I don't have a mother anymore and yeah, kinda hingaw po during this time. Para nimo kisa mo importante ang mother o ang father? Uy, pareho, uy. Kaya di man ko mahimo og akura, kinahanglan na akong ginikanan. Kung dumuhatag kang regalo sa Mother's Day, unsa gimayo nga regalo para sa mother? Depende. Depende sa imuhang mom and ikaw. Depends on your relationship. Pero sa una sa buhay pa imong mama, si nanay daddy no? Unsa imong gihatag regalo sa ana og Mother's Day? Usually cards. Cards. Yeah. Kay ganahan man jud na sila. O si nanay, si tatay usually ganahan sila og something.
Not just material, but it's more what are your, how do you feel and how your thoughts about them. So imong tatay or imong papa o father unsa sa ihatag nimo cards at Usually cards and we go out for dinner. Kung makaadto sila Cebu, kaya Muslim dahil Okay. girl kayo. Talang hatag pa tama dito katapad ang hatag. Tapat. Ako ang donor. O sige, kasulti ano man siya kanina, nisulti ka, wa pa man to siya kanina karon. Salamat kayo, way kay. Nakasuway na ka og Michael Kors na karon pa. Ukay. Na kanang pitaka. Bidaka. Nagya po nang karon 3 years. So na maging siya, naminaw siya ni Moro, sa isulti. Dahil Michael ko sa una po. Robert, imong asawa be. Unsa imong mensahe niya? Bro. O niya, kailangan yung may nahan tanaw, hinaot nga malipayon mo. Nahimbo ba mo sa inyong mga anak o wala? Ang importante nga malipayon mo. O niya, magmaya. Pero sa mga anak niya, anay tanaw, ay kalimot. Bisag kamay lang mensahe para sa inyong inahan. Kung sa kabilinod kayo, ang tulong, malitok nga I love you, ma. I love you, na. I love you, mother. I love you, ma. Sa mga inahan din ha, shout out. Happy Mother's Day. Ayaw mo. Take care. Be well. Stay safe. Thank you.